The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Hebrews 4:12. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. 2 Timothy 3:16-17. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Timothy 2:15. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. 2 Corinthians 9:8. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Galatians 6:9. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we must patiently wait on the Lord, who makes things grow. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, gikinahanglan ang atong paghimo ug pagpangandam sa itong kaugalingon. Ikaw nga magtotoo, nga nagpaminaw ning atong Bible study, imanduan ka sa Dios sa paghingalan, sa pag-admitir, sa pag-angkon nga ikaw nakasala. Niining adlaw, di agyo kay mga salang nahimo, so kana imanduan kita sa Dios nga ato kanang isugid. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo igsuon o higala nga dili pa luwas, gimanduan o giawhag o gidapit ka sa paggamit niya ng imong kabubuton sa paghimo og desisyon, pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Musa human mo buhata ka na, ikaw magkasalmot na usab ning atong paghimuon nga pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. So karon sa hilom magampo ta. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa makausap pa sa imong pagdala kanamo niining dapita sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Nagampo kami
nga pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo, among makatunan ang dugang pa mga pagtulunan diha sa imong mga pulong, aron kini among magamit sa among adlaw-adlaw panginabuhi, aron kami magmadinaugon sa among kinabuhi ingon nga imong mga anak. Tangtang ang mga babag nga niya sa among nauna karon aron kami makapunting lamang sa imong igatudlo kanamo. Hintanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw kanyang tanan, mga suki, mga higala, mga kaigsunan nga nagasunod ning atong Bible study through the YouTube. So, karong adlaw nats tanan magpasalamat ta sa Dios nga iyang gilugwayan sa atong kinabuhi, gi-extend ang atong puyo nining kinabuhi, nagaginhawa pa kita, askil ang atong panglawas o lantip ang atong pangisip. Kining tanan gumikan lamang sa kaluoy, sa gugma, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos nini. Apan gumikan sa grasya sa Dios, kini nahimo o na buhi pa kita o mao nga giyatagan pa kita higayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Okay. Nining adlaw doon na tay bag-o na usab nga pagtulunan. A new topic nga atong giuluhan kini og unsa? Mga suliran sa kinabuhi. Kini ang uban tingali maingon og uy mga suliran di atong tun-an. Well, atong hisgutan ang mga suliran. Kaya human niya na ato na sa hisgutan ang mga kasulbaran sa mga suliran. You see? Okay, unas tanan. Ang mga suliran sa kinabuhi, dili gyud nato kalikayan. Gusto? Samtang aniya pagita ni ining kalibutan. They also cannot be solved without learning the solution to those problems. Dili ka na masulban. Ang mga suliran, dili kalikayan while we are still alive. So, if we have problems, then kana nagpasabot nga kita, buhi pa. Gusto? Ang mga solusyon are best understood sa dihang ang mga suliran are defined. Diha sa balang kasulatan, kitang mga magtotoo, gimanduan sa Dios not to avoid or to choose not to have problems. Ang but pasabot, ato ilimod ba, we deny problems. It is important to know sa general concept of problems. Mao kini hinungdan ngano nga kita mga magtotoo gisangkapan sa Dios sa iyang napulo ka mga solusyon o paagi sa pagsulbad sa atong mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Now, basically, adunay duruha ka inunta classification sa mga suliran. Una nini, categorical problems. Unsa man yung categorical problems? Kining mga sulirana are being spiritual. Bahin kini sa spirituality. Kay sa diha nga kita mga magtotoo masukamod sa pagbuhat og sala, may mutang karnal. Gitawag tas pulong sa Dios nga mga karnal. That's a problem, di ba? Suliran na. Now, ang ikaduha nga classification sa suliran, mao ang gitawag og functional problems. Kining functional problems kini sa modus operandi. Kana bang paagi sa kinabuhi, our failure to execute the protocol plan of God. Kung mapakyas na kita sa pagtuman sa protocol nga plano sa Dios, then suliran na kana, di ba?
Now, balik tas categorical problems. Categorical problems are problems that are related sa mga sala o mga pagbati diha sa kinabuhi sa magtotoo. Okay? Now, sa diha nga ang pagbati na dumala sa kinabuhi sa usa ka magtotoo, problema na. Di ba? It is only supposed to respond, not to initiate. Basic doctrine kini. Mga sinugdanan nga mga pagtulunan nga ang atong emosyon igo rang mo unsa mutubag mo sanong, okay, to respond. Og ang atong huna-huna maoy initiator. Okay? Now, kini mga sulirana are caused by ignorance of Bible doctrine. Gumikan sa atong way pagkaway alamag sa pagtulunan sa Biblia o sa napulo kapaagi sa pagsulban sa mga suliran. Now, kung wa kay alamag, wa kay bao, wa kay kasayuran, may tungod dining 10 problem-solving devices, how can we handle your problems? Ano yung pangutana? Dili ka makaunsa. Dili ka makasulban sa imong mga suliran. Therefore, there is malfunction sa pagbati sa maong magtotoo when that believer is ignorant. Why alamag sa Bible doctrine, especially sa God's 10 problem-solving devices. Now, sabi mo, there are 7 categories of categorical problems. Now, 7 na po ni ka mga kategorya ubos nining categorical problems. Ang una niini, okay, nga kining maong number 1, ang nagauna nini, kana bang malinga ka na sa imong espiritualong pagkinabuhi. Now, padayon ka sa pagsibog sa unahan sa imong spiritual life. Apan, na ay panahon nga ikaw malinga. You will be distracted. You will be distracted from yourself and others. Okay? Malinga. Madisturbo ba? Because of us. Our arrogance. So, sa diha nga kita mo ingon ta nga murag hambugiro na ta o mapahitas o na ta, then suliran na. Unya ang ikaduha, because of others, tungod sa uban. Now, every believer is a walking grenade, vulnerable to fragmentation. Mao na labing tinuod. Mao na nga kita na panahon nga malinga. Pinagi sa tong kaugalingon ug sa pinagi sa uban nga mga katawan. Okay? Mao na nga una. Ug kini sala sa una-una ug mahog na puning sala sa dila ug unsa sala nga sa buhat. So, mao na nga una, distraction from self and others. Ikaduha nga kategorya sa categorical problems, fear. Fear and other emotional problems. Ang mga magtutuo dito sa karaang tugon, okay? Daang tugon, Old Testament, nakabuntog sila sa kining kahadlok. They were able to conquer fear. Pananglitan, si Moises, sa iyang pagdala sa iyang mga katawan o na tagbuan nila ang sa Red Sea. Na conquer yun, na buntog yun ang kahadlok ni Moises. O si David, namdomo ni David, sa iyang pagpakigatubang ni Goliath. Kasi nabuntog po niya ang iyang kahadlok. Si Abraham, nahadlok ba ito si Abraham sa pagsugo sa Diyos nga
halad ang iyang bugtong anak nga si Isaac. Nakangker, nabuntog usab ni Abraham kadtong kahadlok. Kaya nahibaw naman niya tungod sa doktrina nga diha na sa iyang kalag. Nahibawan na niya, murag nakita niya kanang murag ba og video nga nakita niya nga dili gyud may tabo nga mamatay nga si Isaac nga iyang anak. Dili gyud may tabo. Okay? So nakangker nila, nabuntog nila ang ilang kadlok. Mao ni ikaduha nga kategorya sa categorical problems, fear and other emotional problems. Ang ikatulo, rejection, pagsalikway. Kung ikaw isalikway na sa imong mga kahigalaan, isalikway ka sa imong mga hinigugma, okay? You will be rejected. So, problema na, di ba? Ang ikaupat, ang kamatayon o ang pagkamatay. Problema yun Correct? Nako kayo ning problema. Ikalima nga kategorya, ang timing. Well, may binisaya ang timing. Ingnon na lang yun atong timing. Ano bang hustog yung tukma nga kanang panahon mo na timing. Yang ikaunom, promises versus integrity. Ang mga saad at bangan ka na sa imong pagkahalangdon, pagkatalahuron, imong integrity. And then number 7, ang imong ang kinaiyang makasasala o ang fragmentation of trends. Mo ni ang ika-pito. So those are the 7 categories of categorical problems. Now, we should learn by heart. Ikinahanglan nga ato ng makatunan gyud pinaagi sa atong pagsilsil dinhi sa atong kalag. We should learn by heart niining God's 10 problem-solving devices. Tungod kay God provides them to us for our use sa pag-atubang o mga suliran sa kinabuhi. You see? So, wa kay ingnon ta, wa kay ikapangulipas nga moingon kag baon saon ako di pagsulbad niyong suliran. Di ka maka pangulipas og ingon niya na. Kay ang Dios nagasangkap na kanatong mga magtutuo nining napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa atong mga suliran. Okay? God provided us niining napo ka paagi sa pagsulbad sa atong mga suliran alang sa atong kayuhan for our own benefit. Nothing more, nothing less. See? Gisangkap na ni sa Diyos sa kaniyang wapang tanan. Wapa ning kalimutan, wapa yung tanan. Iyan na ning giandam. In eternity past, billions and billions of years ago, giandam na ni sa Diyos for our benefit. You see, ang usa ka magtutuo, kansang trend sa iyang old signature is concentrating on others and self. Nara kag tanaw sa mong kaugalingon o sa uban, is a miserable and confused person kini siya. You see? Bantayan yun ni nato. Nga magsugo na ganitag tanaw ra gyud, punting ra gyud itong kaugalingon o sa uban, then we become miserable and confused. Now, while a believer who concentrates on Bible doctrine, the mind of Christ, 1 Corinthians 2:16. Kini siya nga magtutuo, organisado. He is organized, an orderly person, rational, logical person. Malantip niyang pangunahuna. Logical. Na siya'y hustog yung mga katarungan. Okay? Let us remember, atong hinumduman, nga ang kinabuhi puno kinig mga suliran. Husto? Kinsa may
deny niya na. Life is full of problems. Thus, gikinahanglan nato ang apo lagi ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran nga gikan sa Dios. Not any human problem solving devices which always unsa fail. Mapakyas magyud mga tawanon. Unsay prinsipyo nga atong gibarugan ini? Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Ano, prinsipyo man na. Now, atong inumduman usab ang tulo ka spiritual skills, namely, rebound, ang pagkumpisal. Ikaduha, post-salvation epistemological rehabilitation or Operation Z. Okay? O ang ikatulo, ang paggamit nato sa 10 problem-solving devices. Okay? Now, abi nimo, we have no right to deal with the sins of others. Wa gyud tay katungod. Tungod kay ang Dios has all the facts better than we do. Naa siya tanan mga tanang mga detalye, all the facts na hibawan niya. Kayon sa ayaw kalimting ang Diyos perfect justice. Hingpit nga hustisya. He knows best how to deal other believers. We have to observe the principle of privacy of the priesthood. Kitang mga magtotoo, by the way, we are believer priest, mga magtotoo sacerdote. Okay? O manduan kita sa pulong sa Dios to observe the principle of privacy of the priesthood. O hinumdumion also, remember also one of the rules of the royal family honor code. Ato po ning hisgutan, atong tunan niya ni. Unsa man ang rules sa royal family honor code? Live and let live. Now, abriher ko na dihang imong Biblia sa Mateo 7:1, Matthew 7:1. Mansay gisulti diya sa verse 1. Do not judge, so you be not judged. Verse 1. Verse 2. For in the way you judge others, you will be judged. And with the measure you use, it will be measured to you. Verse 3. Why do you look at the speck of sawdust in your brother's eye and pay no attention to the plank in your own eye? Ano sa maning sawdust? Why do you look at the speck of sawdust? Puling ba? Kanang nasi mong mata. Puling. Okay. 1 Corinthians 4:5. So, mablihin dayon kanang imong Biblia kung ako kang tagaan og bersikulo nga atong hisgutan. 1 Corinthians 4:5 nagaingon, therefore judge nothing before the appointed time. Wait till the Lord comes. He will bring to light what is hidden in darkness and will expose the motives of men's hearts. At that time, each will receive his praise from God. Hinumdumi, okay? Hinumdumi, fellow believer, ang mga ganghaan, the gates of the Supreme Court of Heaven. The gates of the Supreme Court of Heaven is open 24 hours, 7 days a week, 365 days a year. And it never closes. Dili na masirahan. Why pagkasira kana? It's always open. Once you commit the sin of judging, what do you do then? Rebound. Rebound and keep moving. Isugid dayon na, ikumpisal dayon kana ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. O padayon,
Di lang kay kutob ra po kas pag rebound, pagkupisal, kundi padayon. Keep moving. Pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, pagkaton, pagduga nga mga pagtulunan. Dili kay muhunong ka diha. Kaya you become stagnant kung ano ra ka kutob. You see? Rebound and keep moving. Ayaw na ni kalimti. Now, gamita usab ang faith rest drill o ang pertinent doctrinal rationales. Sama pa lang sa grace orientation, humility, kindness, generosity, giving, all of those, etc., etc. Faith rest drill, hinomdom ka? Unsa man tong mga paagi nga itong ma-apply, maggamit ang faith rest drill. Ang faith rest drill, kanang faith rest, gihubad na ito sa Binisaya o unsa, pagtuo nga nagdala og pahulay. Faith rest. Muna, faith hyphen rest. Pagtuo, pahulay. Faith rest drill. Unya, ubos nini ang pag-apply ni mo nini, mao tong Operation CTR. Nomnom ka? Atong ibalik-balik lagi ni, kaya ron din nagkakalimot. So, Operation CTR, C, unsa man? C means claim a promise. Ang kuna, ang mga saan sa Diyos. Okay? T, unsa man T? Think of what God can do to your problem. Una-una, unsay himuon sa Diyos sa bahin sa imong suliran. Og ang R, relax. Hayahay. Batuni ang pagkahayahay. Relax. Because God is in control. Mao na ang paagi sa paggamit sa faith rest drill. Okay? O, gawas pa niya na, use the pertinent doctrinal rationales. Sa laing pagkasulti, we have to reverse concentrate. Atong i-recall nga once we start applying the pertinent doctrinal rationale, we will come to realize nga we practically do not have the right to judge or malign, pagdaot o paglibak sa uban nga mga magtotoo, talking to believers. Then, we now continue executing, mupadayon na kita karon sa pagtuman sa atong buluhaton tulumanon sa protocol nga plano sa Dios. Sud, di man sud sa divine dynasty. Unsa to ning divine dynasty? Mao ni dapit atong puloy-anan ingon nga mga magtotoo, dapit nga may gahom sa Dios. Divine dynasty, divine Dios non. Dynasty, dapit nga may gahom sa Dios. So, naani sa itong pangunahuna, ba? It is a mental attitude. So, we continue executing the protocol plan of God, sod sa divine sphere. And by unsa, tuyok-tuyok na sa doktrina sa Biblia, pagtulunan sa Biblia, Bible doctrine, patuyok-tuyok na sa unsa, diha sa imong kanang pangisip o sa ipatuyok-tuyok na diha sa imong galamhan. See? In your stream of consciousness. Okay? Now, what other doctrinal rationales do we apply? Gawas na atong isgutan nga faith rest drill. Unsa pa may uban? Kadaghan nga mga doctrinal rationales. Okay? Ato na mag-isgutan ng grace orientation, na pa'y doctrinal orientation, na ay personal sense of destiny, na ay impersonal love for all mankind, personal love for God the Father, sharing the happiness of God, and occupation with Christ. Okay? As we go on in our spiritual momentum, atong boylo, makabot na nato ang unsa, ang sa pagka-espirituhanong hamtong. Spiritual, well, actually, it's spiritual adulthood.
the stage nga imong makambutan na karon is the stage of spiritual adulthood. Thus, we can step the point of spiritual maturity. Makatungtong na ta. Yan ang ang sa pagkahamtong espirituano. The life beyond gnosis. Mao na ginganlan sa Griego nga pulo nga pleroma stage. The stage where we glorify God to the max. Okay? Once again, ikinahanglan nga itong sayran and identify the problems we have. Kinahanglan mailhan na nato, maalinggatan na nato ang mga suliran. So we can apply the pertinent problem-solving device nga gisangkap sa Dios alang sa atong paggamit for our use. Now, atong hinumduman, the absolutes that we believers are mandated to apply. Gimanduan kita sa paggamit sa mga absolutes. What's the absolute? Of course, Bible doctrine. Ang pagtulunan sa Biblia. Ang pulong sa Dios. Mao na ang absolute. So, atong hinumduman, akong i-review na sa ning 10 problem-solving devices. Kaya naghisgot na mangyutan ini. Part mini sa atong tunanan. Nga, unsa, the problems in life. Kaya mo man ang atong dugukan sa atong pagtuon. The problems in life. God's 10 problem-solving devices for believers. Okay? So, as a believer, ikinahanglan nga ato kining unsa, di lang kay masag-o, kundi tuhop na gyud sa atong galaman, masilsil na gyud sa atong alimpatakan. Okay? Okay, ang una ni ining problem-solving device nga gisangkap sa Dios kanato, maong rebound. Okay? Kining rebound, English of course, this is an English word, rebound. Kini ma-apply mangod ni sa kanang basketball pananglitan. Okay? Of course, mo ni ang paugnat sa kusog nga gi-apply kining rebound. Kaning rebound, pananglitan na imo shoot. Ang imong kaatbang sa imong team mo shoot. Unya dili mo sod sa ring. Imo nang unsa? Imo nang sawon na po ang bola, mo na yung nag-rebound. Okay? Imong i-rebound. Okay? O imo na pong i-dribble human imo i-rebound, i-dribble ang bola, o imo na pong i-shoot. You see? Rebound. Mo ni, gigamit lang ng kining pulunga aron sa pasabot ka na to. Nagikinahanglan nato ang pag-rebound aron mo unsa balik yun ngadto sa unsa dapit nga may gahom sa Dios, divine atmosphere. So rebound. Mao itong 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Diha matinumanon ang Dios, iya gyud ang tumanon kay saad man niya. Rebound. So, malimpyuhan na punta. Diya, balik na dito sa sod sa divine atmosphere. Okay? O, kung tuan na ka sa divine atmosphere, ang punto din this is the first time we mentioned this. Nga once you're inside the divine atmosphere, dili ka makabuhat og sala. Okay? Di ka makabuhat og sala. Humana naman ni mo isugid. Okay? Kaya tuwa naman ka sa sud, ikaw, kalifikado na ka nga mo padayon sa pagsibog sunan sa imong spiritual life. Okay? Magagamit na po ka sa mga pulong sa Diyos, sa mga rationals, doctrinal rationals, aron makapala hutay nimo kana sa sud sa divine atmosphere. O sa diha ka sa divine atmosphere, okay? Paminaw. You are as good as God is good. Now, wa ko mag-ingon nimo nga you are as good as God. Lahi man na.
Dili man gito maka parehog yun sa Dios, dili. Kung naa ka sa divine atmosphere, wa kay sa, okay? You are as good as God is good. Mando man sa Dios nga, be perfect as my Father in heaven is perfect. Kinsa nagsulti na si Ginoong Jesucristo. Samtang din pa siya sa yuta. Be perfect as my Father in heaven is perfect. Ang but pasabot yung perfect, nga wa kay sa tuwa ka sa soul sa divine atmosphere. Kay tuwa mo ka sa soul's divine atmosphere, you are free from any sin, be it mental, lingual, or overt sins. You are free from them. Okay? So, you are declared as good as God is good. Okay? Di pa ka gusto niya na nga mo na description ni mo kung tuwa ka sa soul. So, ayaw yung gawas. Ayaw yung gawas. Antog yun po yun sa imong puluyanan. Ato ning puluyan ng mga magtutuoy. This is the only place to stay. And in fact, diha sa soul sa divine atmosphere, there is perfect environment. Anhara nimo matagbuhi ug masinati ang perfect environment. Kaya you are free from any sin. Right? Kasabot ka? Okay, so rebound. Aron ka mapunan sa Espiritu Santo ug na kay pakig-ambitay sa Dios, fellowship with God. Ang sunod nga problem-solving device is ang ginganlan sa in English og feeling of the Holy Spirit. Kini napunan ka sa Espiritu Santo sa diha nga human ka mo rebound. Okay, mao bitaw ning hinsunod ni nga maong problem-solving device. Unya, musunod niya na ikatulo mo ng faith rest technique or fellowship with God. Feeling of the Holy Spirit o fellowship with God. Yan na kay pakig-ambitay. Ang upat, mao ang grace orientation. Ang imong pagkahiluna diya sa grasya. Ikalima, ang doctrinal orientation, paghiluna nimo sa doktrina, sa pagtulunan sa pulong sa Dios. Ikaunom, mo na ning personal sense personal love for God the Father. Ang imong personal nga gugma ngadto sa Dios nga Amahan. Ang ikapito, ang impersonal love for all mankind, sa tanang mga tao. Huwag pili. Matambok pa na siya, maniwang ba na, maunsan na siya. Wa kay pili. Imong higugmaon ang tanang isig katao. Ikawalo, ang ginganlan na tuog plus H, sharing the happiness of God. Ang imo ng pakigambitay sa kalipay sa Dios. Ang ikasiyam, mao ang personal sense of destiny. Ang mong personal nga pagbati na diha, di kay pagbati kundi mo na imong sense gyud sa imong pagadangatan, imong dadangatan your future destiny nga mao ang unsa gingharian sa Dios, eternity, the eternal life nga tuwa didto ang Dios. Unya ang ikanapo mao nang imong pagkaokupado na kang Ginoong Jesucristo, occupation with Christ. So mao ni ang 10 problem-solving devices. Now, ingon nga magtotoo, kinumdumi gyud kanunay nga you have no right to stick your nose on others. Ayaw gyud. Wa gyud kay katungod. In human parlance, mind your own business. Basta? Dugangan pa kina, paddle your own canoe. Now, give and respect others their privacy of the priesthood. Atagi sila kanang panahon nga mo gamit sila sa ilang privacy of the priesthood. Talking about fear,
Okay? Magisgot kanita og mga kahadlok. Sala sa usa ka magtotoo kining fear. It is sin. Okay? Nahibaw ka ba nga ang pagkahadlok sala? Bisan ganing pagkabalaka. Ang daghan na bang mga magtotoo gani mismo, naanad na silang pagkabalaka. Ang grabe nining sige anad og pagkabalaka kay sa panahon nga okay, sige lago na ng mga kabalaka, unsa na po atong kanon ugma, mo kana mo kanto kabalaka, sala. Ang grabe ni og maganad ganin mga imong entertainon kining mga kabalaka, magsige na kang kabalaka niya. Yung na makalimot kas unsay imong gikabalaka mo, uy, unsa ka yung gikabalakan? Sige na nagsumpay-sumpay na nang iyang pagkabalaka. Sala na in town sa tubangan sa Dios. Our fear should be to fail to execute God's plan for our life. Mauntag yun na itong kahadlukan. Fear prevents a believer to grow up spiritually. Mao ni makapugong, makababag sa atong pagtubo ng espirituhanon. Naibaw ka, ang kahadlok, unsa may inungdan gyud kahadlok. This is caused by ignorance of truth. Gusto? Kung kaya lamang sa kamaturan, madlok yung ka. That's why, when it comes to death and dying, bahin na ganig kamatayon o ang pagkamatay, daghan nga mga tao mahadlok niini since they do not know what is the truth. O man sila kay bao. Kaya di man lagi sila magtuon. O man sila panahon sa pagtuon sa pulo sa Diyos. So wa sila alamag sa tinuod o kamaturan. Thus, they have the fear of the unknown. Gusto? Na maugin na. Unknown man. Mo na nga, daganang mo yun sila. What if? Sala man tao ni kaning mga ingon ana. 1 John 4:18. Unsa gisulti sa 1 John 4:18. There is no fear in love. Unsa man gyud ang love gisgutan diha. This is the feeling of the Holy Spirit love. Virtue love. So, 1 John 4:18, there is no fear in love. That's the feeling of the Holy Spirit. Pagpuno sa Espiritu Santo nga gugma. This is a solution to fear. Correct? Mao ni kasulbaran sa imong pagkahadlok. Kaya binimo, ang paghadlok normal man. Basta, everybody fears. Fear, paminaw, fear becomes sin. Mahimo na lang sa when we succumb to it by being a slave to it. Example, fear of uncertainty. Want to feed your family. Unsay imong ipakaon sa imong banay. Want to clothe them, imong mga kabataan. Sala man na. Ang pagbati, is supposed to respond, not to rule, not to dominate. Mao man gyud ay proper function sa atong pagbati. Emotions function is to respond, not to rule, not to initiate. You see? That's why emotion is not a criterion in the believer's life. Sabtag yun na. Again, ang kinabuhi sa usa ka magtotoo is never based on his emotions, but on his mental attitude filled with metabolized Bible doctrine. So, awa man ta mo ingon nga ayon nagamit sa mga emosyon. Tao ra gud ta, maningiyog sapagkat kami tao lamang. Mugamit gud ta. Apan kung imo na ng unsa mao na imong number one nga imong pagtagad mo nagauna gyud ang imong emosyon, then that's another story. You see? Kay ang kinabuhi lagi sa magtotoo is never based on his emotions, but on his mental attitude
filled with metabolized Bible doctrine. Now, there are two kinds of emotion. Okay? Doon ay duha ka klase nga emosyon o pagbati. Good emotion o bad emotion. Okay, unsa man yung good emotion? Well, good emotion is emotion responding to what is in his mind. Basta, unsay na diya siya una-una. Ang bad emotion, dominating his mind. Iyang gipahari diya siya una-una nga sala, sinful. Now, ang winner believer, karon kay winner believer ka naman, nganong nahimo kang winner believer, nganong mananaog ka na? Tungod kay unsa, unas tanan, imong gidawat ang kaluwasan, pinagos pagtuo lamang kang Kristo lamang, nasuod ka dayon sa plano sa Dios. You are a winner. Okay? Nakadaog ka strategically o naangko na nimo ang unsa unang kadaugan. Okay? Og sa imong pagpadayon sa imong kinabuhing Kristohanon by studying His Word on a daily basis, then you become a winner believer because you will be using God's Word in your life nga mao nay magaganoy kanimo, magagiya na kanimo sa imong pagalaktan sa imong Christian life. Okay? Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him and He shall direct your paths. So, ang imong path sa imong aligayaanan sa kinabuhi, iyan na nagigiyahan sa Dios. You are a winner believer. So, a winner believer uses the good kind of emotion. But a loser believer, ang atbang, ang pildiro nga magtotoo, uses the bad kind of emotion. Okay? Emotion, inumdumi, emotion is designed to respond. Right? A normal emotion is only a what? A responder. Tigtubag lang. Okay? More na iyang papel ba? Now, from fear, unsa man gyoy resulta sa imong pagkahadlukan. Gikan sa imong paghadlukan, what comes out is arrogance. Imong mapahitason. Pananglitan, tagaan ka na kong ihemplo. Ang pangabubho, okay? Jealousy. Ngano maning, why is this fear? Ngano man? Well, of course, you're afraid of losing somebody. Maybe your wife or your husband, your girlfriend or boyfriend. Afraid of losing. Afraid you will be abandoned, etc. You see? So, kay fear. Kay fear. Solution, no saman? Solution. The Word of God. Pulong sa Dios. Mo'y solusyon. Laing ehemplo. Bitterness. Kanang pagkapungtanon. Okay? Kanang mapungot ka ba? Maglagot. Ngano man nga kini kahadlok man eh. Why is this fear? Why is this fear sin? Nganong salaman kining paghadlok? Well, afraid to be malabuan o malupigan. Okay? Now, we're talking here, may tungod sa fear because fear is one of the distractions in our spiritual life. Kung ikaw malinga na gini kanining puntuha nga nakay kahadlok, kini mao ni pagkalinga nimo, you will be distracted in your spiritual life. Mahimong babag. Fear is an emotional sin, emotional problem. This is irrational and irresponsible, which removes Bible doctrine from being number one priority in life. See? Mao ni makatangtang sa imong tagad nga pasiuna nimong pulong sa Dios. Tangtangon ka man tungod ana. Emotion in basic doctrine, mga sugdanang pagtulunan, has no thinking.
Di ba ni kanunay na ito ning hisgot nini? Emosyon. Why huna-huna ang atong emosyon, ang atong pagbati? Okay? So, the moment emotion dominates our soul while studying Bible doctrine, so, what will take place? Reaction. Kasi basta ang emosyon nga mo hari sa atong kalag, while kita nagatuon sa pulong sa Diyos, mo reacta. And that's why, once emotion takes over, fear comes in. Sabot ka? There is fear in almost everything which destroys our spiritual life. Now, ang Diyos naghatag ka natong pagbati, emotion as an enjoyer of what is the truth. Enjoyer ka na bang magkalipay, enjoyer, magpahimos. Emotion is not the basis of our spiritual growth. It is Bible doctrine. Di man nina. Emotion was never designed to be a problem-solving device. Wow. Unsa man yung mga sinful emotions? Example, hatred, fear, anger, kapungot, kalagot, bitterness, kadang mapanimaslon, bitterness, o pungtanon, o revenge, pagpanimalos, guilt, kanibang pagpati o sadan, etc., etc. These are sinful emotions. O kining maong gisgutan ng mga emotions, totally reject the absolutes of Bible doctrine. Ila ginay sa likway. That is the reason why, paminaw, that's the reason why we are mandated to avoid the bad and wrong emotions in our spiritual life for our protection. You see? Manduan kita sa Diyos sa paglikay ni mga kanang sayop o mga daotang mga emotions sa atong spiritual life. Abi nimo, fear emanates from or caused by arrogance. Tungod sa itong pagkamapahitason. Good example for this sin of jealousy. Lagi ito ang itong isgutan ganiha. Nga nung mangyod ang usa ka tao, mga bubho mangyod on someone. Why? Kining bubuhan, this jealousy comes from fear. You have fear of being forsaken, being abandoned, being changed, etc. After that, you become arrogant, you become bitter, mapungtanon. Diba? There, you become weak. Mahimo ka nang maluyahon. What made you weak? Your jealousy. Ang sala, mental attitude sin ka na. Kung ikaw mga bubho, tingali mo pa'y pagkadungog ni mo yun nga sala, hindi yung mga bubho. Sala. So what's out this thing? Fear. Fear is a destroyer to our spiritual life. This is destruction to ourselves. Now, irrationality is a total contradiction to the protocol plan of God. Ang pagka-irrational. Ang Bible doctrine as an absolute is rational. Why? Because it comes from God, who is rational. So, without Bible doctrine resident in our soul, kung why pulo sa Diyos diri sa atong kalag, tungod kay negatibo ta sa pagtuon ini, pagkatuon ini, we cannot find any rationality in our life. Ang grabe pa, our life becomes miserable caused by irrationality in our mental attitude. Busa, sa kung kanunay balik-balik ni ingon, it is a matter of choice. Now, get this. God's plan for our life has protocol to be followed. Na ipaagi.
protocol nga atong sundon. Okay? Without Bible doctrine, we are ignorant of God's protocol. Huwag yun tayo alamag unsa maning protocol sa plano sa Dios. Hence, when we make any decision, sa diha nga kita mohimo og decision, kanang maong decision will only turn out to be bad, to be wrong, sayop, dautan, ngilad. Therefore, when we are a victim of fear then eliminates personal sense of destiny. Murag mo, himong hanap. Fear of the unknown. Namo na. Kahadlok sa wa ni mo mahibaw Wa kay kasayuran. Fear of the unknown. Kaya binimo, ang usa ka tao nga mahadlok og kamatayon will also fear living. Hibaw ka ba na? He is not ready to live who fears death. Dili siya andam pag kinabuhi nga mahadlok og kamatayon. Unsay gisulti sa Salmo 56:3? Abrihin ang imong Biblia. Psalm 56 verse 3. Unsay gisulti diha sa English? It says, "When I am afraid, I will trust in you." Sa diha nga ako mahadlok, musalig ako diha kanimo. Unsa may sunod? Verse 4. In God, whose word I praise, in God I trust, I will not be afraid. What can mortal man do to me? Sabta na. Sabta ka na igsoong magtotoo. Akong balikon, verse 3, when I am afraid, I will trust in you. Verse 4, in God, whose word and I praise, in God I trust, I will not be afraid. What can mortal man do to me? Naibaw ka. God did not save us to be fearful or to be afraid. Wara ba? Wa ta niya luwasa aron kita mahadlok. 2 Timothy 1:7. Isa gisulti. 2 Timoteo 1:7. Sa in English, it says, God did not give us a spirit of fear, but of power and of love and of self-discipline. Busa, ang usa ka magtotoo nga hadlukan is one who is ignorant of truth. Kasabot ka? Okay? Ang hysteria. Ano sa maning hysteria? Confusion in the mind. Ang hysteria o panic, ano sa maning panic? Ang panic, kataranta, kalisang, o kaguliyang sa una-una. Mo ni panic. Mo na igingon nila o ano sa na ilang term diha. Murag okay. Anyway, the hysteria, confusion in the mind, panic of fear, which overcomes a believer, causes no effect of the problem-solving devices. Why epekto ang Biblia, pagtulungan sa Biblia sa kinabuhi? Basta naan ang hysteria and panic of fear nga maoy mo sumpo sa magtotoo siyang kinabuhing Kristohanon, mao ni makaingon nga way epekto ang kanang 10 problem solving devices, way epekto ang Bible doctrine siyang kinabuhi. So unsa man ang solution to this problem? What is the solution? We are finding solutions to every problem. Unsa may kasulbaran ni mga suliran? Kay suliran man eh. Well, the first thing we should do is unsa? Rebound. Inomdom ka. Ayaw na nakalimti lagi. Rebound technique. Okay? 1 John 1:9. Mo nigingan lanog kanang divine eraser. Okay? Flush them out sa ang mga sala diha sa muna-una. Flush them out by unsa? Using the principle of 1 John 1:9.
Now, so akong balikon, nga God always provides us, believers, assets, mga kasangkapan that we can use in order for us to be able to execute the protocol plan of God. Samta po na. Don't get me wrong. Don't get me wrong. I did not say that we no longer use our emotions. What I said is saturate your mind with Bible doctrine. Look pa. O ba na Visayan o saturate? Look pa. Ilukop ba? Ilukop. Saturate your mind with Bible doctrine. Renovate your mental attitude. Bag-uha ka ng imong mga pagtagad sa imong una-una. So you will be able to enjoy your emotions. Maka-enjoy ka sa mga emotions. Enjoy life to the fullest. You see? You will appreciate life. Mo enjoy ka sa kinabuhi because you now have capacity for life. Capacity for life. Ang usa ka pildiro nga magtotoo, okay, a loser believer can only see the problem. While ang usa ka magtotoo nga mananaog believer, winner believer, only sees the solution to the problem. Kita nimo ang diferensya? Akong baliko ng prinsipyo nga. A loser believer can only see the problem, while a winner believer only sees the solution to the problem. Again, it's a matter of choice. Naras imong pagpili. Apan hinumdumi. Whatever we choose, it is only we ourselves who are responsible, answerable, and accountable to those choices we make. Right? O dugang pag yun yan, we reap what we sow. Sakto? Unsay atong ipugas, mo po'y atong anihon. Dinihon na nato ihunong kini o atong ipadayon ni umat. Kay daghan pata kayo nga pagaisugutan. Niining atong topic karon nga unsay topic na to? God's 10 problem-solving devices for believers. Alang kini kanimo, fellow believer, nga igsuon diha kang Kristo. So, padayon kita nini, pagtuon, atong ipadayon ang sumpay nini atong tunanan, o gidapit kagihapon sa pagpakiuban. Dapit ang inyong mga higala nga naay tinguha sa tubo sa kinabuhi o ila klaro unsa gyud ang kaluwasan, how to be a winner in life as a believer. So kining tanan tong isgutan, mga puntos kini, mga points of doctrine nga atong magamit sa atong pursuit for being winners in this life and in the next. Gidapit kagihapon sa pag-iuban nining atong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Balaan ang mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdugang pagyugtudlo ka namo sa dugang kamatuoran gikan sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong paggiya kanamo. Tudloy pa kami dugang pagyud nga mga kaligunan sa among pagkaanak nimo. Ang imong mga pagtulunan nga dili namo kini katandi sa bisag unsang bililhong butang ning kalibutan. Because we know from doctrine, it is only you and your word that is immutable o dili na gyud mahanaw. Sa imong pulong, heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Musa mo kini among gitun-an nga imong mga pulong nga dili na gyud mawagtang. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.